Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no? Maayong buntag kanatong tanan, kumusta? Adlaw da ay karong Martes no, it's sa 11 sa buwan sa August tuig 2026. Karon day no, niya na sa laing sumpay nga sugilano no, nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. O sa dili pa day no, shout out day ko no kang anak Leta Lermen. Salamat kayo idol no sa pagpaminaw no, o kang John Bert Bagyo Sumundong. Salamat kayo idol no. Og day ako day basahon ni nay usa nga nag-comment no si Georgie Andales. Shout out day idol no, Georgie Sandales. Salamat dol, mao ni pirmi akong gipaabot. Okay, salamat kayo no. Georgie Andales, shout out day idol. Ug sa tanan no nga nagsubaybay aning tramahan no, salamat kayo sa pagpaminaw. Bayno, niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Part 12 na ta no, mga listeners no? Part 12 na ta. Escuadro. Huwag ko mahadlo ka ng mga kasuhan. Kay naa ang markang dragon. Nga mo'y akong manluluwas. Ikaw karapinangka sa Madam Ching. O ikaw karapinangka sa talayan. Ikaw ra kay bahin sa imo sitwasyon. Ang big boss na amin lang China. Si Master Boss Lee. Salamat, Madam Jane. Ug, excited sab ko. Nga mahimamat sa personal ang big boss sa triad nga si Master Boss Lee. Ipailay ko unya sa itong mga kontra nga si Major Gaspar. Dili kay basta-basta lang nga pagkadragon. Kana mo ako gusto sa imo ha. Dili palihas sa uban nga isog lakay na sa katungdanan. Mula tuli ba? Ha? Oh, tole? Saan ka na siya? Basta. Ha, pite. Oh. Ikaw rin nakapalihas sa tuli. Sorry ha. Nilakaw ko nga, wag ganit magpaibaw ni mo, Misael. Nabalaga ko. Dili kay ako lang, kundili hasasab si mama. Dinalian lang kayo. Kay nag-ungaw sa peligro ang kanina kong amo nga si Mamita Inday Chikading. Kay, nga naman de. Dito nasabsayang panimayo nga akong igsuon nga si alias Boy Pangag. Sa? Nagpakisusi kyud siya kung si kinsa ang nabuhat na ako og dautan. Uy, sulti sa tinuod. Nga ang kagaw niyang agawon nga si Major Gaspar. Dili naman kay ka mapuslan. Dili ka na mapuslan pa. Nanghupong naman din ang imong samad sa kilid. Agi sa pinusilan. Bangag sa ilong. Why, luna alang na ako ang sakop nga danghag. O dili na yun mapuslan. Ang Diyos kanimo. Leo, kumong. Pah! Siguro talang yung ka, aron way sabit Leo, kumong. Dili ko gusto nga na ay maghatag ka na ko og labad sa hong. Angay lang nga mupahuway ka na sa dayon. Kay wa ka na'y gamit. Bangag sa ilong, dili na di ka mapuslan. Nang limpyo na sa iyang kaugalingong hugaw ang kagaw nga Major. O Sir Mart, kayang tao ang ginganlan og Leo kumong nga iyara sang giunay. Di naman kapuslan. Maong gipahilom na lang kininiya sa dayon. Wa siya makadautan. Way balati ang tawhana. Nasayod ko nga kita maoy iyang punteriya karon nga makuha Misael. Dili ka na imposible, sir. Kaya dakutang sa gabal sa ilang illegal nga operasyon sa sindikato. Doble o baka triple gyud ang inyo unyang pag-amping ni Glena. O, sir. Sa makauna lang niya na mo. Tuod di ay.
Naay intelligence report ang atong pundok bahin sa illegal drug trading sa usa ka suok nga bahin sa reclamation area. Mabali, sir. Mga batos sa sindikato kuno sa Markang Dragon, matod pa sa initial info, o padayon pa kining gi-verify. Anam mo nato sila sa pagbukan, Sir Mart. Kinsa'y nag-ingon nga wanted ko. Nga pinangita ko sa balaod, ha? Madam Ching? Medyo Gaspar, ikaw ka na dili lang kumpiyansa. Kay irit sila kalon gobyerno nga dili sakop sa atua alyansa sindikato ba? Alyansa? Baya, mahinumdum yun ko ba sa mga alyansa? Oh, Madam Ching, ganunay kong nagmatngon. Pastilan. Ikaw ba? Naginag pagid ni mo patay mo tao. Kato, Leo. Kana aron pagbutang sa siguro, nga dili mo palag. Samda na ba to? Sa dihang nikagar ang ilang operations pagpatay unta ni Anhing Staff Sergeant Nap Binlot. Unya, kay mayo pa mang mutabi. Banga! Ako sultikit ka to, Leo. Kumong-kumong. Siya banga ba? Oo, lagi. Banga! Tadyaw! Mautong gitiwasan na lang nako. Mercy killing ang tawag adto. Aron ba makapahuway na? Oh, may anak na babae si General Mart Uknes. Baya, mamords kayo. Unya ka lang. Buhila ka unya. Kung mahugsa kong mga kamot, ang daga mong anak. Buhila ka yun unya og dugo, Mart Uknes. Numero naman eh. Kinsa na siya kahani ay. Hello? Hello? Ganong dili ka mo tingog? Hoy! Ay kugadlo ka ng hangos ni mong dunay kasuko. Kapit ito makita. Medyo Gaspar. Oh, ginsa ka. Pagpaila kung si ginsa ka. Oh! Ako ang hugaw ni mo ganito. Hoy! Gago! Wa ko makasabot nga ng gipanulti mo. Pabutang ato niya pinakita. Hapit na. Di na madukay. Ayaw nagigugulata. Ay dili ko ni mo masayon-sayon. Kinsa ka ba yun? Ha? Tugan kun si kinsa ka? Balik ko na ko masabtan na ng utok ni mo bugok ko. Ako ang hugaw ni mo kanino. But-but ni mo. Kinsagit ka to siya. Kahilas na niya ng hulga ako. Bangag sa ilong! Ha? Isang siya ng ginganlan o binjak. Nanguyab siya na ako. Siya ang rason ko nga nung gibawagan ako si Major Gaspar. Nga na itong higayo na usa pa ka lieutenant. Usa? Pero bangis siya. Gitiguha niyang patsyon si Benjak. Ug ako, iyang gipadakit o giamong-amungan. Asa naman sabi ng gingalan o binjak? Wani usa na mo ang nasayod ko na asa na. Kung buhi pa ba o patay na. Ikasubo ko kayo ang naitabo. Hangtod karon guilty ko. Kaya ako mo'y nakaingon sa kidagatan ni Benjak sa mga kamot niya ng wanted na karon nga Major Gaspar. Hinahinay og kalimot ang tanan. Aron makabaton kag kalinaw sa imong naulan. Oh, Misael. Ni anak ka, nakalingkawa sa kamatayon nga gihimo sa kagaw nga Major Gaspar. Kung sa'yo plano na yung baton, po si Major. Alias boy bangag. Mangita ko gustong higayon. Aron madagit ang anak sa retiradong general.
Usa. Gusto kong muhilak sa dugo. Mas Major, ayaw lang kalain, ha? Ayaw pagdali-dali. Imo ba kong gimandaran, ha? Mas Major, paminawas gud ko. Oh. Ayaw pag-awas kanay auto nga ito. Ug kadudahan kayo, iha. Unsa? Unsa angay natong buhaton, Dad? Si Brando ang kong gikontak kay may pabuhat ko niya, iha, Alia. Gusto ka. May punto ka sa... Salamat kay gipaminaw ko yung boss. Tungod kay akong girespeto ang imong punto, buy bangag. Ito na. Matigisipiyat ako. Musibat lang sa ta. Isod na kayo madakpan ko. Mao'y akong gidudahan nga si Major Gaspar ang sakay sa mong kutsi nga way plate number. Ayaw mo kumpiyansa, Sir Mart. Salamat, Misael. Tuod may ipabuhat ko ninyo ni Glena, Misael. Unsa ka na, Sir? Kumpirmado na ang panagbayloay sa kwarta og illegal nga drogas dito sa hilit nga dapit sa reclamation area. Panahon sa lawom na kayong gabi eh. Nasabtan ba ninyo o inyo bang nakuha ang kinatibok ang plano? Misael, Glena? O, Sir Mart. Areglado, General. O, kung mao ka na pangandam. Kayunya ng gabi ang laing aksyon sa eskwadro uban sa sidekick niini. Moapelo niya ko sa pinusilay. Gusto kong mahanas niya ng buhata, nga wala unya'y bisan jutay nga kahadlok, ug pagkurog sa akong tudlo nga mukablit sa gatilyo nining akong pistola. Okay, sige. Og, good luck kaninyong duha. Sakto yun. Nga tungang gabi na tamabot dito sa maong dapit. Oo, Misael! Bayan ang pagkatago sa motorsiklo. Paabuton ta na lang sakyanan sa mga kagaw. Oo, Misael. Tago og pagayo. Kainanan usa ka sakyanan sa mga kagaw. Mayo na sabna akong pagkatago. Bisag unsay may tabo. Puhagon ginato sila. Way ibilin nga buhi sa mga kagaw. Oo, Esquadro. Kana. Anad na narang yung kaugalingon nga musangpit na ko niya na. Kung nakita sa operasyon. Usay sunod na tumuhaton. Lain na sang sakyanan ang miabot, Glena. Oo. Ug nagkatubangay sila niya ng unang iabot. Sinyalis ka na nga na transaksyon nga ipahigayon. Kay hayag ang iyang mga sugat. Niya gipunta riya sa usag-usa. Labing siguro, anak sa atubangan anang maong mga sakyanan, ipahigayon ang pagbinayloay sa kwarta o mga epektos. O Glena, labing siguro, maugi ka na ang mahitabo. Nag-ayahay mag-abli ang mga putahan sa tuwa ka mga sakyanan. Kipanidan na nila nga safety ang palibot. Usa pa sila ng gawas. Nag-abot sila sa atubangan. O gana, giablihan na ang duha ka attache case. Ito na. Nagpinaylo ay nao. At asiki sila. Nga naisud yung mga kwarta. O mga epektos. Gusto ka? Ang mga kakaw. Adto ko litong napita. Ako ang 5 ka mga tao na sakay niya ng bagong miabot. O ikaw niya nang nasa pikas. 5 sab sila ka mga tao. O, Esquadro. Magdungan ta. Ligtas-tas nato, dungan ta nga magpabutuog
ato sila pagkalitan. Arlan, andam na kayo ko eskwadro. Okay. Go, go, go! Whoop! Limaw sila! Napatay na to ang mga kagaw. O eskwadro, Kining usa ka atisikis na puno sa kwartara ang akong kwaon. kanang mga epektos nga nagpasad sa karsada. Bahala na ang mga tinugyanan sa balaod, anak. Dugo. Oh. May dugo nga akong abaga. Ginoo ko. May samad ang imong abaga, Glina. Tana eskwadro, mamaya na dayon taan ni Dapita. Dali, gunit ako. Wali kaso, kamay rin eh. Kaya ra lagi na ako ni. Ako ang mo drive sa motor. Kinahanglan nga makabiya dahil tagikan din eh. Dali. Kinahanglan nga makaabot tayo sa atong adtuan. Aron, matiman ka ng imong samad sa may abaga. Dili pa dito mula sa compound sa academy. Miss Ayla, dili ba kini mao ang payag nga gipuy-an atong anhing Noy Magno? Dili, Glina. Kung kinsa man dining payag. Usa sa mga sikretong taguanan kani adto sa vigilante. O sige na, pahuay na. Anira ko sa may kaida. Doon ay lantay nga kawayan. Nindot kay higdaan. Aray lang ko sa tapad nako, dili o. Oh, katog na. Kay kontakon pa na ako si Sir Mark. Nag-monitor ko sa balita. Asa mo karon? Niyamisaw sa ka tago kayo og safety nga dapit, Sir Mark. Maayo hinoon kung mao ka na. Og samaran si Glina, Sir. Tapsing ra hinoon sa may abaga. Oh my God. Laumi nga haon niyang buntag. Makapada ako ninyo og pagkaon, ilisan o tambal alang kang Glina. Kining, Sir, dili ra ba makasud ang 4 wheels diri, Sir? Motor ra gyud makasud din he. Mao ra gyud makayano-yano sa pagsud. Ginoo ko. Checkpoint. Kadagan sa mga tinugyanan sa balaod. Mamatay ko kung musukol ko. Oh. Wala ko'y kaikyasan. Ilan ako madakpan. Oh. Murag sakyan naman kini ni Sir Mart. Misael, Oh. Sir Mart! Sir! wa kaya nga kabalak-an kay hugpong sa krusada ang mga tinugyanan sa balaod nga mao'y nagmaan karon na namang checkpoint. Ay, salamat. Wala uy, kakulba gud ay sa imo lakaw. Mauligi, ug wa ko magdahom nga apel sa plano nila ni Sir Mart ug sa hugpong sa krusada ang maong checkpoint. Daghan pa gud ay sa gobyerno ang hilom na nga nagpaluyo sa krusada. Oh, kadita. Andamon sa nako ang pagkaon nga gitunol nga ganina ni Sir Mart. Og nasa ilisan diha og mga tambal alang. Nahunaran na nako ang imong samad sa may abaga. Salamat ha. Gamay ra kaayo ni, natapsingan lang. Pero nag-aasang gikagdugo. Andam kita kanunay sa tanang hikayon. Kaya ato mang gidawat ning maong misyon. Gusto ka. Og ning atong gibuhat, daghan ang nag-isip ka natong kaaway. Apan ang realidad, mao nga mas daghan kinabuhi sa mga inosente nga atong napanalipdan ug naluwas. Glina, sige na, kaon na. Magyaka lang tanin ng sahog nga kawayan. Gusto ko maligo. Oo, karon human ato kaon. Ahimo ka na maliko. Asa man? Diya sa luyog din ng payag na ay karang tabay diha. Ako man na nakita ganina nga naapa ang bulang nga timba. Unya, limpyo. Buhaan ako og daan nga tubig. Ang tod nga ang limpyo, mao'y mahabilin. Ano may kaliko? Sige na, mga na ta. Ano pagkaman ako tumasusi ang timba kung magamit pa bang PC ato? O, Miss Ayla.
Uy, wa naman eh. Tulo na mo ganay katuig ug kapin nga wa na magamit. Ug ang mga balde nga plastik. Gabok na gani. Nahul pa ng lubot o di na kayo magamit. Okay pa na gamiton, Misael? Dili na. Nya, gabok pagid kayang PC. Anya, pero sa data mo pauli sa compound sa academy. Sa kadlawang papuhon. Uy, kalain og dili ko maligo. Nanghugas ra gani. Gikuha na ko og jutay ng galon sa mineral water nga imong da. Sagdi lang ko. Ako rin mangitag paagi. Mulakaw ko. Nasad? Maglakaw ra ko. Anar ko sa unahan. Kalain kit sa kong gipati. Dili ko mahimutang samtang maghuna-huna nga sila rang duha karon ang nakauban si Misael ug Miss Glenna. Sorry kit kaayo, Lord. Ngahugaw kayong akong huna-huna. Ug dili malikayan nga mag-overthink ko sa sitwasyon nila karon. Misael. Gimingaw na ko nimo. Okay na. Napangitang ginang kong paagi aron nga magamit ang bula nga gihimong timba nining tabay. Uy, wala. Unsa din ning gihimo nimong PC? Bago naman lagi ni. Dili ka ni maputol? Dili eh. Ligon ka ng klasya sa bagon. Gikan ka na sa tanong nga nito. Ang bago na ini, may akong gipisi. Wala. Di mo ka nanguhana. Sa kakahuyan sa unahan. Ako gisag ka ng bungtod. Sige na, kaligo na. Wala ba'y underwear nga giapil sa gipadani, Sir Mart? Na may sabon diha. Kuso-kuso ilang o niya ihay-hay. Aron nga masulob ni mo pagbalik kung mauga na. Sige na, lakaw na dito. Kaya maligo na ko. Wala ba'y sa lipo ng tabay. Nga, magpantir ako maligo. Okay, hangin kabalakan ay. Kaya siguro ko nga wala ang tao sa palibot. Kita ra maoy niya din he. Kalingi mangyag ko sanay mo tangan ni Glenna eh. Nga naligo sa tabay. Kanindot niyang tanawon. Nga napasa sa tubig ang iyang lawas. Ug nindot tanawon ang iyang tag-asok-busok nga pamaan. Sa magkinikipati na ako. Nanginit man ko. Pero dili mayo nga magpada ako sa kong pagpati. Kinahalan nga suklan ko kining maong tentasyon. Misael? Na ito alya diha lagi pa daan general, no? Naagli na. Paliw na, Rebe. Ha? Sige na, please. Kadot. Ako yato diha. Salamat. Gano'n ka nga magpangamay magyud ang tentasyon. Diara ang toalya. Dawata palihog. Ganito tinatanaw. Sa Lex Hey. Pino. Ngano day ka? Palihog dawata ng toalya. Akong gitonol. Wa ka mo tanaw na ako, pero sige ra kag pasiplat. Naman sa day ka? Glina. Glina. Misael. Kusog ni mo. Misael. Babae ko. Huwag lalaki ka. Parehas ng duha nga naasay pagkinahanglan. Kita lang duha din eh. Buhat ang bisan unsa nga gusto ni mo buhaton ako. Glina. Glina. Kaksa ko. Sige na. Tangko na ko, Misael. Imo na ko. Bukaw yun mo akong pagkalalaki. Nasasud sa payag. Ako na ko, Misael. Imo na ko. Glina. Nabuhian ako kalit ang baso. Ug maayog yung pagkabuak. Ay, nga naman ko. Ako pastilan! Na, mo ka nang ikagay sa salon! Ay, alina! lagi nang uy. Kalit man lang na akong nabuhian ng butsyang. Maayong pagkapuskay nang. Ay, bebe, padablen ka masamad ka unja! Ay, ako nang ipuso ng mga buak na bildaw, bebe, pahawa! Ay, paliw ko anak nang ha. Nang butsyang. Na, ako ra may bahala nga muhipos lagi ni Ana.
Pasensya na kayo ka. Babae ko, pero marag ako mo'y nanintal ni mo. Glena, Nauwaw ko sa akong kibuhat. Glena. Sakto kasi magkingon ka kanina. Nakita'y panginahanglan sa usag-usa. Misael, Sorry sab kayo nga wa ko makapugong sa kong kaugalingon. bati kong pagkababay. Hugaw ko og kagahapon. Apa nang akong kasing-kasing. Dili na ko mapungnan nga ikaw mo iyang piliyon. Kalimtan na ka tong tanang pati sa imong pagkatao. Ug ang hugaw ni mong kagahapon. Misael, hinaot nga sa akong gihimo. Dili unta ko nimo ipagkaubos. Babae ka. Busaanay ka respetuhon. Ako pagid mo ay nangita og motibo para mahitabo ta. Kasabot ko nimo. Tawag yapon ka. Nga na ipanginahanglan niya na butangan. Sama na ako. Mao nga nahitabot ng tuha. Kaya nagpaanod man sab ko. Misael, Ganong kinahanglan pa magyud nga mahitabo ang dili angay mahitabo. Dali namang duhan ni Glena. Ganong pa man yun. Mahal na ako si Alia. O sayot ko. Nagimahal sab ko niya. Usam ni akong nabuhat. Nga luwa ako makapugong sa tentasyon. lisod gid ay para niya nga. Ay gugmaon ko. Ay wa man gyud ako mabati gikan niya kaya gilitok ang mga puong. Nga gikahinaman ko pag-ayaw nga iya untang isulti. Dito rin gudi ay kukutob. Nga natingtal rin gudi ay siya. Madam Cheng, gikasulti ko na sa phone ang atong contact. Nga taga-intelligence. Oh. Anya, unsa na ka nagbalita ha, Metyo Gaspar? Kompirmado. Nga ang skwadro. Mao'y nibulabog sa dakong transaksyon kagabi. Unsa? Bangag sa ilong. Nahulot og kamatay ang atong mga sakop sa Markang Dragong. Og mausab ang mga bato sa sindikato sa INSIC nga si Mr. Gabino. Agad-agagan ko walta sa Mr. Gabino? Nakuha ba sa pulis ni Lisbondi sa Mao David? Wa, Madam Cheng. O sa wala? Ha? Ako ka nilitawat na nakatalungan! Ang ito si Case, uban sa mga epiktos nga nagpasad sa kasada, maulang ang narecover sa mga pulis. Ako ka na kontak sa insik. Kana Mr. Gabino ang... Gabino ang... Mao ka na. May mong nakuha sa skwadro ang ito si Case, nga puno sa binandol nga mga papel di bangko. Ug mahimo sab, ka narecover kini sa niresponde nga kapulisan. Apan wa nila kini gi-declare. Kabisado ko na kayo, kanaglasiyas modus. Tungod kay taod-taod ako serbisyo, Madam Cheng. Kanada ko talkansik. 13 milyones pesos kay shabu ang produkto nga napalpak tungod sa eskwadlo. Kaanugon sa 13 milyones, Madam? Pangag silong. Daw gipadpad sa hangin ug dayong kahanaw. Ako ka na gusto ha? Pangita gayot ninyo eskwadlo. O kunya, patya!
Mayong pag-abot by Sarge. Salamat, Sir Mart. Balik ni sa ko, sir. Daghan ka nakatunan. O nadugangan ang imong abilidad. Maugid, sir. Tana sa sakyanan by Sarge. Okay, tana, sir. Sir, unsa man day update sa mission nila ni Squadro, sir? Naagmalampuson apan tuao na sila laylo sa usa ka dapit nga ang eskwadro lang mao nasuhito. Andam na sa kay kumualagad sa krusada, sir. Nalipay ko nga nakabati na ng mga punga gikan kanimo by Sarge. Gamito na ko ang nakatunan training dito sa Manila, sir. Salamat kung mao ka na. Salamat yun kayo sa imong kasibot. Giday ko ikaw by Sarge. Salamat sa Diyos ka na ulit na gyud mo din eh. Ma, dili sa dali mga mong yagian nga mga kalisdanan, ma. Gani, nasamdan gani si Glina. May gani, kagamay ra. Tapsing ra. Ay, pastilatoy. Maudi ay nga nilahos sa tugsod sa iyang lawak sa pag-abot ninyo. Tungod sa nahitabo na mo ni Misael, dili na ko komportable nga makig-uban niya sa among misyon. Misael, nagakulit ka na nga rin sa akong kasing-kasing. Dili tingali ko makadawat kung pananglit. May ikarelasyon siya nga laing babae. Ay, gimingaw man ko sabay, Misael. Manangit untak ko nimo nga modalikti at bisag kadiyot lang god. Ma, sabtain taon ang sitwasyon. Pero, Naibawag ka. Nga ikaw puntarian ni atong kagaw nga Major Gaspar. Aron siya makabahos na ko. ay naa naman kaha si Sarge. Magpaupad lang ko niya, be. Bisag kadiyot lang god kaayo. Ma, Debbie. Mayong pagpaminaw sa Lex Pino. Uy, mao ba? Gahi kay guho eh. Gusto lagi ko na siya nga modalikat sa bahay kay gimingaw na ko na siya. Mas maayo nga imong gipugnan. Kay peligro kayo. Mitukar ang kagahi sa usa kong inhan. Sabta lang. Dili ba? Nga sa sinugdanan pa lang, supak man gid unta siya nga mobiya sa iyang bahay. Pero, imong nakumbinsir tungod sa iyang seguridad. Oh. So, dili lalim sa iyang bahin nga nalayo siya. Gimingaw na tahon siya dito. Basta kay dili ako siya tugtan. Bisan og modalikit ang siya dito. Kay naglaroy-laroy ang kagaw nga Major. Husto ka. Kay dili na to mahibawan kung unsay naa sa sud sa utog atong kagaw nga Major Gaspar. Tuod ay. Wani si Sir Mark. Maayo noon. Aron mahatag na to niya ang usa ka attache case nga kwarta. Basta sira. Okay ra bitaw nimo nga di kumuba nimo. Okay ra by Sarge. Ang ako man god nga makabantay ka dinhi sa bahay. Oh. Bitaw sir. Palihog ayaw hatagi og higayon ang kaaway nga makahimo og dili maayo dinhi. Labi na gyud sa akong unika iha. Makalaong ka, Sir Mark. By Sarge, nadugangan ang imong katakos ug abilidad. Gamita ka na sa minayo nga paagi. Oh, sir. Mahimong mawa man unya ko ning kalibutan na apan naa ka. Si Misael og si Glina nga makapanalipod sa akong bugtong anak. Ay, sa pagsulta na, sir. Dagan pa sa kao kinabuhi sa mga inosente ang masalbar tungod sa krusada, sir. Daddy Mart? Dad! Oh, Dad! Naana sa pasakyanan sa gawas. Ug
ug may migawas nga usa ka tawo nga armado. Ako yarong kung kinsa man na sila, Sir Mart. May Sarge. Tuon ko ng mga tawa na sila. Mga matay kung mga matay. Tingali ko sa may tabo ni Bay Sarge. Ayaw ka balaka. Kahitsas na siya sa katakos. Anihi masukod ang iyang dugang nakatunan sa training dito sa Manila, iha. Ginoo ko. Nagpinusila na sa gawas, Daddy. Tawgan ko dayon sila si Brando. Aron makarespondi dayon nga niya sa bahay. Wa kumadlong niyo, Major Gaspar! Alias Boy Bangag! Dali ang nakasibata! Atras malik yung suklan! Kagaw yun! May Sarge. Kinsa sila, ha? Nakaila ka ba nila? Sila si Major Gaspar, sir. Ug alias Boy Bangag. Unsa? Pero tinuo silang mga isog, sir. Managam din suklan. Dali ang nakasakay silang gisakyan, eh. Ug ipaturato ipadagan pahilayo. Salamat, Bay Sarge. Nilampos ka aron pugngan silang daw tang intensyon din, eh. Pagdampingin mo si Miss Alia, sir. Kay naagit sila daw tang gilaro batok ninyo. Mga tagaw sila. Buang. Ni Arti man ang daot ni si Bay Sarge, busing. Karon ba kumasayod? Gamay abilidad masabdi ay katong dauta. Ang bangag sa ilong nga Bay Sarge. Agresibo kini nga nakipirusilay na to. Sa ato pa, may talagsaon kining kaisog, Boss Major. Gara-gara ang kanang iyang kaisog ko nohay. Kaya nagpabilib siya. Nila ni General Mart Oknes og sa eskwadro. Aw, mausad. Ang iyang gabal ni Arigyod sa akong mga kamot. Pamatay gyud unya tong dauta sa akong mga kamot. Kung mo'y basihan ang hitabong firing engagement, hinitabo ganiha, busing. Klaro nga hana si Bay Sarge nga magipirusilay. Gara-gara lagi tong iya, alias Boy Bangag. Major Gaspar. Talawan pagyapon ang pag-ilakos pagkatao ni Adtong Bay Sarge. Aw, basta kay ay lang yun pagkumpiyansa, Major. Tuwa na sila si Brando, Sir Mart. O, Bay Sarge, daliin taon kaayo nga nagkaresponde sila si Brando ug kaubanan sa akong pagtawag. Mawagin, sir. Ug pag-ingon mo nga, mamalik lang sila kay safe na. Mong tuwa, na mauli rin sila dayon. Bilib ko ni Brando ug sa iyang mga kaubanan. Wa pagyud ko nila pakyasa sa matag higayon nga mohangyo ko nila nga mo responde. Alarming na kayo kini, Dad. Kalma lang, iha. Kontrolado paghihapon nato ang sitwasyon. Unsaon naman ang kutsima ko. Mulampo sila mga daotang gilaraw batok na, Daddy. Di lang yun unta ka na mahitabo, iha. Dad. Tana. Mo padayo na kita sa itong lakaw. Si Bay Sarge na ang bahala nga mo bantay din sa bahay. Okay, Dad. Okay. Pasalamat ka ikakasabot sa sitwasyon, ha? Mitel Gabino ang... Okay. Madam Chi, ako na ko salig sa iba. Sa inyong gulopo sa balka dalagon. Salamat sa imo pag-appreciate. Ako ka na pasabot lang sa imo nga palihas kita akan siba sa ato transaksyon. Watang inyo 1 milyon kwarta. Ako mga epitos, watang siba. Napataghan o dahil kayon. Basta kada pa, business. Kita, dili suliti. Natulang ka na alkansi pa. Ilabi na ka na illegal. Kita saputan. Basta illegal transaksyon, dili tanan kayo swilti. Dili tanan kayo, kita di malas. Mao ka na husto. Basta ka na illegal transaksyon. Dili tanan higayon swerte. Dili po tanan higayon di malas. Ako ayaw sa talayan. Kaya inyong gulopo ba? Kambot patay sa kana eskuwadlo. Pabuta. Kay ka na mamatay kayo doon siya. Ka na iskuwadlo.
Aha, mao ba? Medyo kaspal. Ako, daling. Gusto sa Sabi. Mr. Kabinoang. No, kanapatyon ka sa mukan ba? Kanayla panon ba iskuwadlo? Oh, Madam Ching. Kanay ka kuno hatag sa Madam Ching. Kana timetable ba? Kansakyo ka na imo patay ang iskuwadlo. Relax lang. Kalma lang, Madam Ching. Ako na lagok ba? Ako lagok? Ha? Sakto man ka na, Mr. Gabino. Ang siya ka na to sa eskwadlo. Iya takang kuwalta. Gusto siya patay na ka na. Piti ba? Dili kay Sierra ang nanganti niya na. Dili sab kay ikaw ra. Kundili, lakip na pud ko. Apan bangag sa ilong. Usaon nga igmat man. Sayang oportunidad. Ato kalayan sa illegal tulugas ka na, Mr. Gabino. Ang mao ka na kita paagi. Aranig na ang usa ka atasikis nga kwarta, Sir Mark. Gipusan na ako, Sir Mark. Mas labing maayo hinoon. Dako na kaayo ka na og ikatabang sa krusada aron kini magpadayon. Magpadayon gid ko, sir, samtang buhi pa ko. Maumansab ko, General. Daghan kayong salamat sa inyong commitment sa usag-usa. Glina, Misael. Dili tinuod nga kausaban ang nasinati karon sa tunasod, sir. Tungod kay mo'y naghari karon ang kriminalidad batok sa mga inosente. Misael. Itong panahon sa EJK, ang kriminalidad nakasentro lang sa mga taong dautan o mga dorgista. Nahimong luwas na ito higayon na ang mga inosente. Apan sukuhi na karon ang senaryo, sir. Kay sa bag-ong Pilipinas, mihawd ang mga dautan o mga nahimong biktima, mao ang mga inosente. Mingawon ba yakit unta ko sa kong bahay, Inday Alia? Ayaw lang sakit nang ha. Mao lagi. Masuko man sa dag ako anak kong matuman ko. Sakti lang nang. Gikan ka ron. Mag-anian namin si Daddy Mart aron dili ka laayon. Aron dali pa ta nga magkasulti. Ay, kanada. Nindot kaayo og matuman ni mo na, Inday. Laay ba yagyod kaayo din ni, oy? Sultihan ako si Daddy Mart ini ng gabi. Salamat, Inday Alia. Sama ka kyud sa imong amahan, maayo kag yung tao. Pagkalumo o kasing-kasing ninyong amahan ug anak. Nalipay kay ko karon nga nagkita ta. Hastapot ko, Misael. Nalipay sab kay ko. Pero nahuna-huna ko lang. Dili ba ka ikasuko sa imong amahan kung masayod siya nining sekreto natong relasyon? Sukad ko mitungtong sa hustong edad. Wag yun mahitabo nga kilatan ni dating akong pakati, Misael. May respeto siya na ako isip iyang anak. Ingon ni anak ka responsable ang akong amahan, Misael. Nibo ka lang manigitak ang akong sinigang nga karning baboy ng gabi. Ay haunod na sad ako ni kanon. Luto naman po ni, Daiglina. Oh, sila si Miss Alaya. Nagsulti sila ng ilawom sa punuan sa kahoy, kilid sa firing range. Wisit! Bakit tayo nasukat sa akong pananawa ning jealousy nga bitana ang duha? Kanakot ko doy. Kaayop yung butangan o hiluin ng sapaw sa sinigang akong gitakang, uy. Kasakit sa akong gipate. Ay, obsa ba na? Ngano na, Daiglina? Sorry nang. Ang tabon sa kaldero ako na muna. Unsay ato ni mo, sir? Ako si Boy, alias Boy Bangag. Ako day si Laika. Trabahanti ko sa nightclub nga gipanag-iya ni Inday Chikading. Mahimo ka ba ang ikasulti, bisan o kadiyot lang kayo? Wala, sir. Di ra bugid pwede. Ipapuyo raman sab ko aning quarter good ning akong gitrabahoan. Tuwata ni. Palipay sa ako mga ipangutanaw yan mo. Like ka mo ito ka, no? Oo, sir. Sige na, luwata ni. O palihog, bagalan po ang akong pipila ka mga pangutana. Hala, sir. Sorry, gid kaayo, sir. Di lang lagi ko kay masuko manggod si Mamita. Unsa man? Basig kini mo gusto. Sir, ayaw, sir. Ayaw taon, sir. Pagpili. Makakwarta ka o mamatay ka, Laika. Pagpili. Ayaw say pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sansis Caballero. Isquadron
Palihog na kuno o subscribe sa ako ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.